Mga dakbayan sa Sugbo ug Mandawi kasamtangang mihan-ay karon sa ilang emergency hotline 911. Parehong admitido nga dako pa kayo ang ilang trabahonon unsaon pagpatuman sa tagsa-tagsa nila ka mga dakbayan ang centralized system sa 911. Ani ang report ni Alan Domingo. Sa command center sa Dakbayan Sugbo, high-tech na ang mga kahimanan pagmonitor sa panghitabo sa syudad nga dali rang marespondihan sanglit ani araman mahimutang ang emergency hotline sa pulis, ambulansya ug mga barangay. Mao na kini ang naandan nga setup bisan pa kaniadto nga wala pa ang 911. Gitugan sa hepe sa Cebu City Disaster Reduction and Management Council na Jelman niya siya nga gisagup na sa Cebu City ang 911 emergency hotlines apan gikinahanglan pa nga dunay fine-tuning aron ma-synchronize sa 911 direct line sa kauluhan. Kini ang command center diri sa Cebu City. Diin sa pagkakaroon, wa pa hingpit ma-synchronize ang linya sa 911 apan ang ilahang gihimo gigamit nila ang 166 nga direktang linya alang usab sa mga pagtubag sa mga alarma diin dali ra usab kaayo ang pagresponde sa mga tawag nga ilahang madawat. Ang 911 centralized sa Manila. Then ipasa pa sa DILG, then ipasa pa so masabot nato nga I admit nga doon nag-delay sa response time. It takes like pila ka minutes average of like ang delay. Ako lang ni kuan siguro mga 10 minutes. Samtang gawa sa existing command center, magbutang usab og lain kahimanan sa Cebu City Hall ug mobile command center. Maghimo taglain, in kaso doon ay mamagdown ning usa kay brown out or whatever circumstances, kuan gihapon maka-operate ang atong hotline. Samtang sa Dakbayan sa Mandawi na puno na usab sa mga state-of-the-art nga mga kahimanan ang ilang command center apan wa pa maapil nini ang 911 hotline. Hinoon gawa sa traffic monitoring, magkadawat na sila og mga emergency calls gamit ang mga local hotlines. Posibleng mopasar og resolusyon ang konseho aron pagpalig-on sa programa. The 911 system would have to integrate with the emergency services of the city. I have tasked our city administrator and my chief of staff to immediately act on any complaints or any, even feedback, positive or negative, that the city of Mandawi may. Alan Domingo, Balitang, Bisdak.